Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong palis, no? Alauna 48, no? Alauna 48 na mga ka-listeners ug perting inita, no? Perting iganga, no? Ya karon mga ka-listeners, nadi ko ipay-balo rin ninyo mga ka-listeners, no? So diam to yung mga nag-request sa una, no, sa drama nga Crispin ug Basilia, no? Nya nakasaad ko ninyo nga akong i-upload ang maong drama, no, katong Crispin ug Basilia ba. So mao to akong plano nga ipuli sa kuan sa Busyong ang Dispatcher, pero mga pasensya ninyo nga dili na nako madayon og upload ang maong drama tungod kay nihangyo ang atong amigo, no. So ning message nako si kuan, ning PM nako si amigo ug amiga drama mga ka-listeners. So nihangyo siya nga siya na lang daw ang mo-upload kung pwede, no. So nihangyo siya nako. Muna mga ka-listeners nga tungod kay kami ra may magsinabtanay ni amigo amiga drama. So ako siyang kuanan, gitugutan nga siya na lang ang mo-upload kay kuan wala man gud siya makuha nga bag-ong drama tungod kay ang mga bag-ong uploader ron murag sila na manggoy ning angkon og mga upload sa maong mga drama, no. So nawad-an mig lugar ba. So nawad-an mig lugar sa amuang turno, no, nga asa mi na lugar sa mga niagi. Kaya ako ang turno sa pag-upload sa una morning dramas tulo man to kabok, no. Tung nay gikan pa sa uyo ang hugot nya sa ayay mapriso ko ug katong kanang ani bitaw, di ba, tulo akong upload sa morning dramas. Nya sa afternoon dramas atong mga niagi nakoy usa katong ma-reveal sa kagabion. Nya ang ikalima ang pang-evening dramas nga Judas Redemptor, no. Kung nakahinumdum pa mo. So lima ka drama ang ako ang gi-upload sa mga niagi, no. Tulo sa morning dramas, usa sa afternoon ug isa sa evening. Kay wala ko ma-upload sa mga asoy. Wala sa kuan nang kun ako'y pasultihon. Wala sa kuan nang kuan katong drama nga si tawag ani katong hangtod asa wa ko mo upload na, no. Okay, ihatag na to na sa uban nga uploader. Wala sa kuha ng drama nga What's the Style, no. So ihatag na to na sa uban ug katong mga asoy, no. Muna nga tungod kay nagkadaghan ang uploader mga ka-listeners, na anam-anam og kawala ang among lugar, no. So di kung nakinumdum mo ang i-upload ni amigo amiga drama katong kuan pang afternoon dramas katong Mutya ni Baliling, no, iyaha sa una nya nag-upload siya tong maora dito sa mga kay na-delete man tong iyaha nga mga kapareha sa ako, ano. So kay tungod na reuse content ba, tungod kay pareha ay na. So karon kami na lang nagsabot-sabot mga ka-listeners nga kung unsay akong i-upload lain po iyaha, no. Mananghid po siya nako daan ba kay basig magkapareha mi. So respeto ay gud mi ni amigo amiga drama mga ka-listeners, no. So kay nihangyo siya nga siya na lang mo-upload sa Crispin ug Basilia. Ako siyang gitugutan nga siya na lang sa pagkatinuod nag-andam nako ana, no. Ako nang gi-ready ang mga episode kay plano nako nga mao jud akong isunod og upload. Pero tungod kay siyempre sinabtanay man kita, no. So ako siyang gitugutan. Sig dili gud ako itag-ias drama kay kinintanan credit na to ni sa RMNDYHP, pero sa pagkangana ba nga parehat may nga uploader, respeto ay lang para dili gyud matabla ang channel ba, dili ma-reuse content ba, no. So mo ni nindot mga ka-listeners, no, naagi kay respeto ay ba nga dili gyud nimo hakupon tanan ang drama, no. Kay parehas man tang parehas mi nga mga uploader, parehas mi nga nang inahanglan sab, no. So kay naa mag ibang channel nga murag hinakog style man gud. Pasensya kay, no, pero murag hinakog style gud pud ba nga halos hot doon nila ang tanang drama. Mura bag sila nakatag-iya gid sa mga drama, no, nga dili makig-angay ba sa uban nga uploader, no. So maot na nga na mga ka-listeners nga murag ang kuno na lang pud tanan ba sa uban bitaw. Labi na mga bag-o murag grabe gid mohakop og drama, murag ilaon na lang tanan. Pero pasensya kay, no, pero musulti lang putis niud kay kung gusto kita magsinabtanay, magrespeto ay angay-angay lang gyud, no. Dili lang gyud pa dili pud matabla ba kay
siyempre ug wala na may drama nga ma-upload kay giang ko na tanan sa uban, mo upload na lang gimig pugos, bahala na lang magtablahan na itani, no. So tanan hinuon marius content, no, kung yan na ba nga wala mo koy makutlo nga drama, ma-upload jud ko ano ay bahala kada, ma-upload pug ako sa may tabo ana. Najoy mataktak ana hantod tanan mahurot gid karius content, no. Mo ni may tabo gid. Para gusto ni agi nagkaanam-anam karius content, no, si Dudong Variety Show, Radio Vlog nya si Bisayang Sugilanon, ako kato si Angeli wala gani mo upload, no, kay na use content po to. Magkaanam-anam yung kahurot na Bisdak Orig, si Dramang Bistak bago pang na-monetize na reuse content, no. Yan na ba? So mo ni may tabo mga ka-listeners kung dili ba muhatag og respeto ba? Dili muhatag og lugar sa uban nga uploader, no. Angay lagun ta kay parehas mata uploader, dili kaya ang kuno na lang pugtanan, yun na. Pasensya kaya sa ubang uploader nga nagbuhat ana, no. Na tagay pug chance ang uban, no. Muna kami ni Amigo Drama, kami nalay ning kuan ba ni hatag lugar sa mga bag-o, no. So among gi-upload ang mga karaan na lang. Ito mga niagi na lang mga tuig nga drama among gi-upload kay para di lang gid mi makapareha ba. Kay ug amo na buhaton mo upload mi sa mga gi-upload sa uban. Sigurado gyud marius content mi tanan. Mao gini may tabo, no. Mao ta punay hunahon sa uban ba nga ning hatag mig kuan pud ba kanang kahigayunan nila, dili lang na puta maghinakog ba, no? Kay maot gyud ang batasan niya maghinakog gyud kinamautan gyud na mga ka-listeners, no, nga kuan gyud dapat angay-angay lang gyud, no. Yan na kay siyempre ang atong mga listeners mauraman, ang atong mga listeners magtabok-tabok ra na paminaw sa mga drama kung kinsa to mo-upload diha mo amudong pud sila dito kay siyempre ug pa ma-upload ang pikas, no, ato na po sa pikas, no. Tabok-tabok na ng mga listeners, maura na tanan. Unang nga na lagod unta mga ka-listeners, no. Ug mo na to mga ka-listeners akong balikon ang mupadayon ang mo-upload na sa Crispin ug Basilia si Amigo ug Amiga Drama. Ako lang nang gipay-balo ninyo para dili na mag-expect ng uban bang o man mo-upload lagi ngon kay i-upload ni John Ken tong Crispin ug Basilia, wala man hantod karon, no. So ay mo kagool kay i-upload to ni Amigo Amiga Drama, no. Kabalo naman po nga maayo mo edit si Amigo Amiga Drama, no. Tinaw-sab og in-uploadan si Amigo Amiga Drama mga ka-listeners, no. So mo na yang ipuli sa drama nga bago pang natapos, no, katong Anghel nga Bantayanan, no. Kabalo ko nga naminaw mo sa kang Amigo Amiga Drama, no. So punpohon ma-upload sa niya ang Crispin ug Basilia. Okay. Nga karon mga ka-listeners mo basa sa kus mga comment ninyo, no, diri sa John Kent Anota tagaan sa nako higayon eh. Nya pasensya sa mga magreklamo nga daghag ads, magreklamo nga daghag tagyaw-yaw, pasensya kayo ninyo. Ayon na lang gud po mo paminaw diri akong channel kung magsigira pud mo reklamo, no. Wala po ko mamugos ninyo nga maminaw mo ani akong upload nga drama. Mo na nga ayon lang mo sige reklamo kay wala po ko kuan mamugos ninyo, no. Wa gani mo reklamo tong nakatabang gyud, no. Sila Ma'am Life Journey, Ma'am Gisole, sila Ma'am Grace, no, sila Angie Di Binagracia, sila nga nakatabang wa gani sila magsige reklamo. Kini nung uban nga ultimo ads reklamuhan pa. No, ultimo ads ginagmayng ads reklamuhan pa nga ubod sabton gamay ra ba gyud nagkuan kay escape ra buna ninyo, sintabos ra na, matigom ra na kay kada adlaw man pod, no. So sintabos rin tanta escape pag ninyo samot. Muna nga ta dili ta pag sige reklamo bitaw kanang kamaopod mo sabot ba, no? Maot magud pud nga na pero di na ako basahon tong mga reklamador, no. Ako nang i-remove inyong comment kay ang inyong comment good negative, no. Tong negative di gyud na makatabang sa kalibutan inyong comment, no. Makadara na og kanang stress, no, makainit sa ulo hinungdan, no. Muna nga di na ako basahon kay kung tumong ninyo nga mainit akong ulo, di ba kay ako ra hasta man pud mga solid listener mapungot man pud ninyo kay ngano reklamador kayo, no. Muna nga hindi na lang ako basahon, no. Ako na lang i-remove kay kung mao na yung paagi pud nga nagpapansin mo para mabasa na ko yung pagreklamo man po ilambi basahon. May ganahan mo basa ng negative man, no. Gubot ng kalibutan masamot pa yung kagubot kay tungod sa comment ba nga way hinungdan, no.
muna nga hindi na ko basahon tong mga comment nga mga negative kay makahatag na nagpanglawgaw no. Muna nga kung wala mo maayo nga kuan ay na lang yung comment pod sayo naman kaayo na kung di mo ganahan sa vlog forward na lang dito no nya kung di po mo ganahan sa ads skip ninyo no kung mabugos ninyo og ayo skip no para raman tos mga solid nga dili anang ganahan mo suporta ba pinagi sa pag dili skip sila ra to pero kamo nga dili ganahan mo support gyud bisan pag ads nga ginagmay skip ninyo no skip ninyo inyo ha man ang choice ug skip ninyo no sakto ba sa nahuna common sense na lang gud pod initiative ba kung di ganahan sa yaw-yaw sa vlog yaw-yaw para sa uban no kung di mo ganahan forward dito sa drama kung nay ads skip ninyo no dili ko mahangyo ninyo nga ayo skip kay kung bugat sa inyong buot ba nga makatabang mo ayaw niyo buhata kay di man pud maayo nga murag napugos lang ba no mo na gyud niya kung matabang ka tabang gyud nga kinasing-kasing no kay mutan kasi Ginoo na pero kung ning tabang ka pero dagyaw-yaw na ka sige na kagreklamo kay ana dili na tabang no dili na tabang mo na nga kung di ganahan sa vlog forward sa drama kung di ganahan sa ads skip ang ads okay nagkasinabtan na ita pero mo lagi pod di po mo tanaw sa vlog lagi mo nang di kasabot bisag unsaon mga ka-listeners no so mo na to explain ako no di na to magbalik-balik kay mura na tag plakang guba ni no matud pa tong kuang hinumduman sa una no mura kuno kog plakang guba no so mamura gitag plakang buguba ni magsige tag balik-balik no mo nang hinaot po tanaw nila vlog no para di na nako balik-balik og istorya ba okay mubasa sa comment dire sa Jankin Anota ang una si Wing Orasyon ang comment sa hala uy nganong nasuspended man lods bantog ragahapon ra ko nagatang wala jud kay upload sige Batman ko pangita nimo lods gila sige sumay pasabutan si mura na Batman naman gani sige man basi ko ano yun nasulpayan sige man ko pangita nimo lods gila ay jud ko trabaho kay wala koy napaminawan so taon na nga vlog na ko no imong i-commentan kung nasuspended ko no so kuan Wing Orasyon taon nino na okihan naman taron no nya si Danila Gonzaga ha ka-joker jud aning Connie uy makalagot usahay pero makahupay pud sa kalaay salamat jud kayo sir sa pag-upload ning drama ha salamat pud Danila Gonzaga na kamatay nga babae gituhog man ang managsuon Andrew Anjod basin sunod ang amahan pod Pastilana naminaw siya sa Sicilia no si Daniela Gonzaga wow kanindot ning drama makakilig nya daghan siguro iya tanan comment ni nya wow kabuutan ug matinud-anon sa gugma ni Jude sana all ingon ana ang mga lalaki sana all ingon ana ang mga lalaki kun may gugma salamat Sir Jankin sa pag-upload aning drama nindot og makahatag og maayong pagtulunan sa tanan. God bless. Haha, ibang klase po ni si Dokda si Connie man maoy gipawngawan sa iyang kainit unta para kang Sicilia. Nalingaw siya mga kalisino si Danila Gonzaga sa Sicilia no. Si Roldang nice no, upat ka heart no. Salamat Roldang no. Danila Gonzaga gihapon grabe kasakit sa kasing-kasing nga dili masabtan. Daghang salamat Sir Jankin sa pag-upload ning maong love story drama. God bless no. Haha kanindot sa ending oy makasayaw man atong heart more power sa tanang mga dramaturgo ug kanimo Sir Jankin daghan kayong salamat. Salamat Danila Gonzaga no. Pertindaghanan nimong comment jud. Nalingaw siya sa Sicilia. Nya Tidort-dorti daghang salamat boss nagkanindot na ang istorya. Salamat idol, God bless. So naminaw po si Tidort-dorti sa maghulat ako no. Nya si Maricel Lawiran Lara Wiran. Thank you Rudy. Salamat po no. Roger Belgigas ayos na anay upload nimo boss. Salamat. Salamat po Roger Belgigas no. Jilper Pirolino ayos. Thank you sir. Salamat no. Nya animation ayos na ana pod unta upload na bag-o salamat pod animation
Letter G ang profile user. Salamat kayo kay naara jud akong giatangan permi na drama. Salamat no. Letter G ra man yung profile no. Nya si Jugi Lapal, hi Lord, sugod na pud ko og paminaw watching from Hong Kong. Salamat Jugi Lapal. Tidor Dorte, salamat idol sa pagtrabaho nimo ining drama ha. Tsada kayo ni paminawon. Paminawon na ako ni usab bisan nakapaminaw na ko ani. God bless idol, always idol. Salamat Tidor Dorte no. Na bisag nakapaminaw na kaimog yung balik ko no. Nya si Sito Duhilag. Salamat sa paghago nimo himo nga ma-upload nimo ni drama by Jan. Kay hilig kayo maminog drama. Salamat no. Sito Duhilag no. Nya si Ma'am Gisuli. Wow, bag-o na sad nga paminawan ako. Salamat kayo Sir Jan Amping Permio. God bless. Salamat kay Ma'am Gisuli no. Ikaw pud mo. Ma'am Amping Permio. God bless pud nimo ma'am no. Nya Analin Samson, ay salamat idol na nakay-upload dire sa isa ka account nimo. Salamat kay idol Amping always idol. God bless you always nimo idol. Salamat Analin Samson. Charlene Pakana, humble kay si Rico. No gyud no. Bisag milyonaryo na pero mapaubsanon gyapon mo sakto no. Salamat sir. Salamat Charlene Pakana no. Nya si Danila Gonzaga daghang salamat sir Jan ninduta ning dramaha makasana all man ta sa ka-close sa maglula nga bisan sa kapobrehon malipayon kay sila. Tinuod yun no. Siya pobre malipayon no. Balag pobre basta milyonaryo no. So magalingaw ning dramaha hasta ko mao na kung sigig paminaw samtang magtrabaho ba no, maglungag, magnilhig, maglaba no. Maristil Humawan, yehey, naana pod salamat idol Jan. Paabot jud ko sa imong mga upload. God bless idol. Salamat kaayo Maristil Humawan no. Kanunay sad kanong tipaminaw no. Analin Samson, agoy, makalingaw kayo ning dramaha idol. Part 1 ug 2, part 2. Wala ko naka-comment og react kay busy sa pamalansa idol. Kani akong kalingawan kung dili pa ka maka-upload idol. Thanks God always og salamat kayo nimo idol. Salamat kayo. Analin Samson no, namilingaw siya paminaw sa Father, I am your father no. Nya si Noel Urbano, idol salamat sa pag-upload ani nga drama, malingaw na sad ko paminaw ani. Salamat kayo idol. Unta idol daghan pa mga drama ang ma-upload nimo kay kanang mag-drive ta usahay katulugon ta. Pero kung naay drama idol matik na yan, wala ang duka. God bless. Salamat kayo Noel Urbano no. Malingaw juga samtang ga-drive di ka bati og kalaay ba no. Nya di ka magduka. Mo na importante no para keep safe kanunay sa pag-drive no. Amping permi og ampo gid. Jinilene Bravio, next episode please. Nanagid na-upload na to gabi ang part 5. Part 1 man nga comment ay. So niabot tag 5 no. Jinilene Bravio. Palami ay drama nindot nga drama idol. Maayo kay imong gibalik, wala ko katiwas paminaw ani sa una. Salamat kayo. Palami ay drama no. Sa kanunay nimong pagpaminaw no. Roxanne Cruz, thank you sa sumpay lods. Uway sa payan Roxanne Cruz no. Salamat po kayo sa kanunay nimong pagsunod o paminaw no. Animation, thanks sa sumpay lods. Uway sa payan animation no. Jinilene Bravio, salamat sa pag-upload. Okay, way sa payan Jinilene Bravio. Cherpar, kinsay writer ani nga na drama dapat si Rico ipa-school sana sa ipa-school sana siya para tanan niyang mga training masulod sa iyang gamay na utok. Ang writer ani si BB Omega Flores no. Naman sa thumbnail no si na sinulat ni tagsulat BB Omega Flores no. Mo na siya sinulat ni BB Omega Flores. Cherpar no. Salamat sa imuhang kuan pagpaminaw no Cherpar. Nya Charlene Pakana, salamat kay Sir Jan. Human na lang jud ang drama, ang akong ngisi di jud bapugan. Salamat kayo. Charlene Pakana no, makalingaw gid ang drama, pobreng milyonaryo. Grax, busing apila ang langit ka kilat ko, please. Pa juta ka lugar no, puhon na ginog makakuha na po tag mahuman ng mga drama no, mangita na po tag mga drama itong mga sauna. Pwede na to na i-upload yung request pero di pa kumusaad no, kay daghan pa matag trabahoon. Ma'am Gisuli,
thank you sir sa sumpay, makalingaw gid kayo, God bless. Salamat kayo Ma'am Jisuli, no? Makalingaw gid tinuod ning pobreng milyonaryo. Maristil Umawan, thanks idol, samtang gaulat sa mga bag-ong upload nimo dol. Mina usa sa daan nimo nga drama. Mga drama. Dol, sugdi ang maribil ug ayay mapriso ko lagi. Puhon ato ni balik, no? Kay na undang magud ta sa tungod atong various content ba, no? So atong ibalik. Kini ni reklamo. Sige reklamo gid. Sorry kay di ka nako basahon na, no? Grabe ka reklamador. I-remove na lang tika kay negative ka sa kalibutan. Makaamong sa uban nga mga bugnaw og kanang una ba kanang bugnaw og kinaiya nga dili daling mainit ang ulo ba, no? Makaamong ni mong comment kay reklamador kayo. Dili ko basahon, no? Dapat magbambinaw-nawon gid ba? Dili maguna po kag sabot ba, no? Kung gusto kang masabtan sa imong pagkatao, dapat ka mausay kang mosabot sa imong sikataw, no? Na di lang nako basahon imong comment kay negative kayo, negative. Los Minda, wow idol, kalami anang sinugbang ang palaya. Thank you sa upload, makalingaw gid ka. Makalingaw ka idol, mawala atong stress, no? Tinuod jud. God bless to you always, Auntie Kerr. Salamat Los Minda, no? Nya Roger Villegas, salamat boss Amping. Salamat po nimo Roger Villegas, no? Ikaw po Amping. Wing orasyon, salamat kay Lods, nindot kayo ng istorya, katawanan po ning maglula, tinuod yun, makakatawa kita, no? Nya kay taas-taas naman ito ang vlog, no? Ato na ng putlon. So, utiwas sa tagduha. User Letter G, no? Salamat kayo, ani dugay ranako ni gipangita na drama. Salamat Letter G nga po pa, no? Nya Danila Gonzaga, salamat kay Sir Jan nindot jud nga drama nga imong gi-upload, daghan kayong mga pagtulon-an nga makuha aning drama ha, ug makalingaw pa jud sobra. Bitaw tinuod jud. Salamat kay Danila Gonzaga, no? Dili sa nakaputlon sa imong comment, no? Kay niabot na tag 22 minutes. Pero mao lagi kato mga diunahan sa ato ang vlog forward the Richest Drama, no? Ako nang balik ko na para dili mo mainit ba. Hindi mo sa puto, no? Okay. Paminawan niyo ang part 5 sa Iampo Ko Ang Kalag Mo. Niya ang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. Si Manong Moises. Manong! Magbantay ka. Katingalig, ikaw ang sunod nga biktima. Oh, Manong! Ikaw ang sunod nga biktima sa lubos o patay. Manong Moises! Magbantay ka. Magbantay ka. Oh, Manong Karyot lang! Manong! Wala siya maminaw na ako. Ako ang sunod nga biktima. Magampo ko nga dili ka na mahitabo. Dili lang unta. Okay. Asa na si Princess, bros? Oh, tuwa na sa iyang tiluring, sir. Philip! Oo, mo ba? Philip! Oh, masindira eh. Niya pa daw. Philip, dali na. Magdungan tas pagpangaon. Naigaan na akong inasal. Inasal nga baboy, inasal nga manok bisaya. Doon na sa tinibuok nga manok bisaya. O inasal pagid nga pabo. Uy, salamat, Miss Indira. Dali na, magdungan to, please. Okay, no problem. Tara, bros, koyo ka. Sige na, Bruce. Okay. Tara. Nagkagusto ka ba sa among giandam, Philip? Okay kayo, lamig kayo. Pero, gamay rin lagi imong gikaon. Nagtimi-timi lagi ka. Oh, bitaw iho. Oh, iyon, ibaw ka. Naunod na kung sa kay nasal nga manok nga bisaya. Pero ikaw, paaragoy imong gikaon. Og si Bruce. Duha ka inasal nga manok ang nahurot. Pero ikaw, gamay rang imong gikaon, iho. Sorry kayo, pero nagunaw na lago sa problema. Problema. Kung sabay problema ang imong giununa, iho. Ha? Kuan, Daddy, ang anak ni ng pilang nga sastre ni Princess, gilugos o gipatay.
Oh, my Lord, my God. Kanusa ka na ito? Kagahapon, Daddy. Ay, naunsa naman karunin taon ang kaributan. Ay, wa na ipagtahod sa Ginoo. Diin makitira. Dito na dapit sa utlaran sa tong barangay. Nining maong panghitabo. Kinahanglan gitingaling maghimo na kita og bantay sityo. Bantay sityo, Daddy? Yes, kinahanglan nga ato ka ng buhaton nga dunay bantay sityo aron sa ingon. Dunay makabantay sa atong palibot. Lisod na karon panahon na. Kinahanglan nga mangita kita og maayong paagi aron sa ingon. Di na to gusto nga doon na pa'y laing mahitabo sama sa naitabo na nanggingon ni mong anak sa sasting si Pilang, no? Ang anak niya. Yes, Daddy. Pero nindot ang maong paagi ni mo, Daddy. Okay na ka? Okay na, Dad. Ako'y magmugna sa bantay sityo. O ikaw, iho, focus ka lang sa atong negosyo. Okay? Oo, Daddy. Pero, iho, para dili kay ka makuan ba, kanang masubraan. Tingalig ma-stress ka. Atong bakery, huwag ingon man ang atong shop. Pasag nila nga ako'y magdumaan niya, aron dili, boring usabang akong kinabuhi. Sa abang negosyo, ikaw ang bala. Pero itong gala na ako, para doon ako'y kalingawan nga masusi sa matang karoon ko niya, okay? Bakery o shop, Daddy? Yes. Kung ang magdumaan niya, okay na ba, iho? No problem, Daddy. Ikaw di bahala na. Sakto ang imong gibuhat, Mateo. Ikaw gyud ang moduma sa atong bakery o ingon man sa shop. Kay usa ka na sa dakong tinubdan sa atong negosyo. Yes, ako na kinimaw lang. Naadiya ang atong mga brand new nga mga sakinan nga mahalin nga way kapital. Ang ubang produkto nga gipalaman nato sa atong mga pan. Oh, yes, Mateo. Pero, Mateo, kadiyot lang. Kinsa ka ang naghimo sa pakidnap, no? Paglugos o pagpatay? Maura nga no ba di akan itutok ka na ako. Nga nung ako yung pangutan-on. Unsa man pulis ba ko, investigador ba ko, mayor ba ko, kapitan ba ako? Gipangutan ako lang ikaw, Mateo. Suha ko'y ikatubag niya na naunsa ka man. Pasig nalimot ka, Mateo. Kung giunsa mo ako. Maura? Naangkon mo ako. Pinaagi sa imong pag-rape na ako. Maura? Mamanggani ka na ang hinungdan nga kung makadungog ako nga may gilugos. Mo'y mo santop sa kunahuna. Nga itong higayon na nga imo kong gilugos. Ikalimti ka to, Maura. Ikalimti ka to. Mateo. Niya itong higayon na. Murag di, lugos ba ka to? Lugos ba? Usa man day ka to, Mateo? Taas-taas ka man ako, pero may us-us ka. Nagmahay ka pa di ay sanay tabo kanimo, ha? Kung wa pagka may tabo, nga ikaw, akong naangkon, unsa man, makatagamtam ka ba, ha? Sa karuhay sa imong kinabuhi? Maura. Bisan usang imong kikinahanglan karong panahon na imo maangkon, di ba? Dili ba? Sorte na lang sad gani. Kay, nakauyon ko sa imong paglugos nako, Mateo. Agaw, hinungdan nga mi us-us ka. Maura. Ang gawsan ka, Mateo. Ay, ginawa. Dili ka makalikay sa akong pagduda. Basta doon na gani rape, makahuna-huna dahin ko nimo. Ay, tiguang starsan, uy. Tiguang. Bitaw. Tiguang na bitaw. Hibaw ko niya na, Mateo. O hibaw ko kung unsa ka kabutakal. Ayaw pagsapa, Maura. Mateo. Mao ka ng plano ni Daddy, Princess. Magmugna kami o bantay sityo. Aron sa ingon, di na mo daghan pa ang maong mga paghita mo. Hinaot nga mulampos mo ni Anak Philip.
Paningkamutan mo nga mahimo ka na. Tawad kay, di bati kami kaluoy ni ng pilang. Dili lalim ang hitabo sa iyang anak. Og labaw tanan, di siya ko gusto. Nang nahitabo sa anak ni ng pilang, mahitabo ka di mo. Philip. Mahal ko ikaw, Princess. Philip. Kada sa ka na kong abate nga mahal mo sa ako, Princess. Hilaw pa sa pungango. Ayaw na pupua kay aslom pa, Philip. Princess. Oh, murag doon ako'y namatikdan da. Pila ka mga tao magsigig sabay-sabay din Tiluring. Magsigig pasipat. Kinsa ka ni mga tawanay. Ang hinuon, nahapa si Senyorito Philip. Matayo ako magkailan ni mga tawana. Kinsa magkani sila? Mamalitay ba kanis negosyo ni Miss Indira? Hello, Miss Indira. Hi, Bruce. Unsa na, ha? Ay, ate, hurot-hurot man tayo ng imong stock. Gamay lang ang na-display. Kay, namalit halos ang tanan. Tungod kay nakauyon sila sa akong display. Oo. O, kumusta ang negosyo ni Princess? Ay, inay man iya ha. Imo mo'y gusog. Of course, kay gwapa ang tag-iya. Kana. Kana mo ginahinungdan. Ay, pagkabulahan ka sa lalaki. Makapanagian ni mo, Miss Indira. Kana kung makakita siya sa akong asset. Oh, mas tila nakakita raw ako. Pwede ba ka ako? Ha? Himuan lang buta ang imong mga mata, Bruce. Tungod kay di ti ka type, og si Philip mo'y ako. Unsa? Day, Princess, day. Ito na si Senyorito Philip. Tuwa na siya, Bruce. Kay mag-meeting sila aron mag-organize sila og bantay sityo. Oh? O gano'n, nindot na day. Bantay sityo. Unsa ka naka-epektibo, no, Bruce? Ambot lang ka, day, Princess. Giampo ko, Bruce. Nga dili na unta mapunan pa ang nahitabo sa anak ni nang pilang. Day, lunar ba ko yung matikdan, day, da? Pilag mga lalaki magsigig sabay-sabay din eh. Yawa ko makaila. Makapaduda kayo ng ilang mga lihok. Asa sila? Tos may pusti, nagsandig, Nanabako. Nag-jacket. Ug, dito's may tindahan nga sirado. May nag-standby. Oh. Dito si Kro. Kamatikot sa kwanto. Magsigit og paso-paso. Unsay pagtuo mo, Bruce? Day, basin og ikaw ang tumong ang mga tawana, day, Princess. Mao ba? Kursunada sila nako? Ipabuhat nila, Bruce. Andam ko sa kanunay. Day, Princess. Palihog lang ko din Bruce. Palihog kong bantay. Kitingalig doon na sa kawatan. No. Niyara ko din, hiday. Kini mo ko gi-assign ni Dong Senyorito Philip din, Anter ko. Salamat, Bruce. Pero, day, si Miss Indira ba, maramag. Nakig-indig gini mo? Kompetensya gid mo? Labihang panghambog niya, nga. Hapit ang hurot ang iyang stock. Nahibaw ko nga gitabangan sa ni Doña Maura, Bruce. O gipugos nila ang mga tao. O compulsory nga mupalit sa mga baligya ni Miss Indira. Kay kundili, taktakon sa trabaho. Hibaw ka na, day. Nahibaw, Bruce. Pero, okay. Strategy man na sa negosyo. O nitabang man si Doña Maura niya. O ang ambisyosa nga Miss Indira, nakagusto yun kang Senyorito Philip? Kani adtura kong nahibaw, anak, Bruce. O, nakikompetensya pa nimo? kamati ko, tingali na siya nga. Nakagusto si Senyorito Philip ni mo? Bruce. Ito,
Stilan ako pa nimo dahil. Ako pa nimo lagi. Pasuyao na nimo. Ha? Sama konsumisyon lang. Di ba? Siya nagsalig siya nga gitabangan siya ni Doña Maura. Og si Doña Maura sa... Wa makagusto na ako. Dili ba, Bruce? Oh, kasabot sa day ka na, day princess. Sa tinagdan lang daan ni Doña Maura diri nako, Bruce. Klaro kaayo nga wa siya makagusto na ako. Pues, pasuya ah! Maayo ka, ha? Mayo kayo. Ano diligod? Aron mo tagam ng mga suyaon? Huna-hunaon ako, Bruce. Oh, Bruce, ang mga tao nga imong giingon. Kanunay gud nga nagpasiplat diri. Ikaw wala ka, day. Ikaw wala ka. Nagbantay ko. Duolo na ako sila. Unsa? Ayaw kumpiyansa, uy. Ayaw ka bala ka. Duolo na nako, good. Basi day og magpatahi lang na diri sa tailoring, maikog ta. Siguro ka, day? Oo, lagi. Duolo na ako. Siguro ang di mo mapakyasa. Klaro ha. Kanang dili halata ba? Wala maka senior Teo Philip diha. Ha? Una? Good. Sige. Buhata akong gisugo kaninyo. Unsa? Ikaw si Princess? Napaingon ni mo? Pangandam. Siguro ang imo siyang mada. Bye! Wow, tonas na princess. Giduol gid ang tao nga tuos may pusti. Oh, nagkaduol na siya. Hello, Dong. Ha? Gusto kang magpatahi og garsones? Barato ra. Dili. Oh, di ay. Nako bang magpatahi ka garsones? Dili. May sakyanan nga may hunong. Limis! Boy, ikot! Dili ngon anik ka sayon, Dong! Yapat! Iapap! May armas! Mayo gani kinakaligidayon ko. Ug wa ko maigo sa pagpusil. Og ang tao, may bangon. Og bidagan. Dili ka makapalayo. Gugdon ko siya. Ayap! Ni apa? Kinsa ka mo, ha? Nganong gusto ko ninyo nagiton? Ha? Kinsa mo? The Princess! Mapatay! Hops! Diyan ka na! Pasalibot, The Princess! Nanagan ang mga kanahan. Mura kong kaion, day princess. Bruce, Stilan, saan lang kag naigo ka? Dautan giling ituyo itong mga tawanan lagi. gusto ko nilang dagiton, Bruce. Mau lagi. Klaro kayo. May gani kay. Huwag ka mada. Dilingon anak ka sayon nga ila ka ng buhaton ako, Bruce. Princess, Nana, asa naman to sila? nanibat na, Nana. Ha, mga putik itlog da ito sila. Nang Rosa, Stilan ay nga anak lang ang imong reaksyon. Oh, unsa day gusto nimo nga akong buhaton, Bruce? Kuan mong kanang ako ba gikabuhi gani ko diri nagtan-aw ka ganina. Gipusil si princess. Dua pagkataon ni pusil niya kunya. Nakalikay si princess, nakadive, miligid ug wa maigo. Tawag. Ay, dili pa swerte nga siya mamatay, Bruce. Singan, anak lang nang Rosa, anak lang. Nangandoy ko nga makuha na ko ang usa nila, Bruce. Huh? Tungod kay nagtuo ko nga usa nila makatudlo kung kinsa ang ilang amo. Og lagmit nga sila, mauusab ang nagdagit sa anak ni nang Pilang nga gilugos o gipatay. Oh, malagmit na princess.
Dali na, princess. Sud na. Manirado na ta. Oo, nana. Unsa? Tinuod ka ba, Kuko? Ula, Ginyor. Mantigo magigaway si Princess. Dili masiyon sa yun. Gipusil ko no nila. Wa may gugim tambling ko no. Unsa? Babae lang muwa sila makadagid nini. Wa, Nyor. Kaya matra ko da. May abilidad di ay ng babayhana. Sadiyang gigunitan ko no nila, Nyor. Giguroy niya paingo sa sakinan. Kalig ko no silang gijudo. Nagiyata-gitakan ka sila. Ha? Iya matra ko. Pero, dili na mo nung, Nyor. Hangtun nga makuha na to siya doon, Mateo. Ipasalig ko ka na. Tanawon taga sa kutob ang abilidad niya ng babayhana. Princess, Oh, Philip. Niya ka man. nagbahibaw ka na ako si Bros. May ito ko sinitabo ni mo. Tabian sa daning Bruce, uy. Tinuol bang gipusil ka? Oh, Philip. Pero, dili tingali to anod mga tawhana. Wa man makaigo na ako. Princess, di ko gustong mahitabo na ni mo. Mahal ta ka. Asa kutob ang imong pagmahal nako, Philip? Mamahala ka nako? Bisag supak ang imong mami? Princess, Oh, sorry ha. Pero, basin og lainon nimo sa pagsabot. Pero klaro ka ayo sa mga tinagdan sa imong inahan. Nga wa gyud siya makagusto nako, Philip. kung kasing-kasing nang iskutan, huwag ko mag-agad sa akong mga ginikanan. Ako ang matuman og dili sila. Og makatugot ka ba lang? Nga maguba lang ang maayo ninyong relasyon tungod lang nako? Princess, ako na may bawa na. Philip, Dili pa maigo ang ipagkita na kung pagpagkabana o pagtabang ni mo. Philip, But please, ayaw lang na sa pagsabat. Ayaw na nga, tuwad kinakatabang ko ni mo, mangayo kong sukli. Kung pananglit, wa magiging luna si mong kasing-kasing. Dawato na ko ang kamatuoran. Bisan masakit. Philip, Kung kapakiasan ko man ang akong maangkon, andam ko sa pagdawat. dili ko gustong maghatag og problema sa imong kinabuhi, Philip. Dili ka problema ka na ako, Princess, kung dili. Ikaw ang haras sa akong kasing-kasing, Princess. Pananglit, dawaton ko ang imong gugma. Ikalipay kong dako. Ug moabot ang dakong hitabo. Nga dili nimo paaboton. Nga imo kong kasilakan. Dili mahitabong kasilagan ko ikaw, Princess. Dili ka ako nimo basulon, Philip. Dili ka magpaabot niya na, Princess. Okay. Gidawat ko na ang imong gugma, Philip. Tinuot na ba, Princess? Yes. I love you. Ikalipay ko kini, Princess. Salamat. Dili ka magmahay, Princess. Di ka magmahay sa iyong pagdawat ako. Yes! Thank you. Thank you, Princess. Senyor to Philip. Nagtingsi na prung ako. Huli pa yun kayo. Bros! Bros! Yes, Senyorito! Yes! Sir! Ano niya? Ano niya? Imo mo kung Senyorito! Nawa ka na, galing ko na. Ibutang ko, unsam tao ka. Unsam tao niya, oy! Urong batang kamayan eh. Ano ni? Uy, ano ni? Pag-ata na ni mo eh. Bukat dito. Ano man. Bros, malipayon kay ko ron, bros. Malipayon kay ko tungod kay. Tungod kayo sa ibutang ko, Bros, Oh. Ha? Ano? gidawat na ni Princess ang akong kupa. Mahal ko niya! Ayun ka niyo rito! Yan, ito ako mag-agaw. Ibutang ko! Yes, bros. Uga, managigugmaay na kami. Ibutang sa tika. Kung mao ka na. Bikamot mo. Congrats! Thank you, bros. Thank you. Pero niyo rito. Saan naman na? Nahug naman peligro kinabuhi ni Princess karong panahon na. Doon na may mga tao nga nagtinguha siyang kinabuhi. Ako ang ilagaway kung ilag ka ng buhaton. Ha? Di kagad sila pa sa iluon kung may dautan silang buhaton ka, Princess. O plano na ko, bros, nga No. punan ako mga tao ang
Mga tao nga nagbantay ko kang princess. Kauban nimo. Ha? Nirito? Magsuol ko og tao nga dugang makabantay kang princess. Unsa ka na, iho? Ikaw lang sultihan ako, Daddy. Ikaw lang una. Di lang una si Mami. Mahitungod sa unsa ka na, iho. Daddy, managhigugmaay na kami si princess. Philip, tinuod ka ba? Yes, Daddy. Pero may kabalaka ko. Kabala ka, ha? Unsa man ang angay ni mong... unsa magiging kagabalak ani mo? Tungod ni mami mo, tungod kay nasayod ka man nga ang imong mami wa gyud makagusto niya ng princess, dili ba? Dili ka na mo ikabalakan ko, Daddy. Oh, kung dili. Unsa man ay iho? Doon ay mga tao nga nagtinguha sa pagkababae ni princess. Sibuot mong ipasabot. Di pa lang doon eh. Doon ay mga tao nga gusto mo dagit kang princess. Ha? Kinsa man? O ganong dagitom na siya? Ang buot kong ipasabot iho, ganong dagiton siya? Unsa may motibo? Milyonaryo ba siya? Nga sarang dagiton o niya ipalukat og dakong kantidad, mga ba? Huwag ko na gusto taon, Daddy. Labaw sa lang ko mahimo. Mahibawaan ko, kinsa kini mga tuwana. Iho. Tambag ko kanimo ayaw na lang pagpanginabot niya na. Mamiligro ang imong kinabuhi. Pero dili mahimong pasagdan ko lang, Dad. Ang mga tao nga nagtinguha og daotan nga tukang princess, Daddy. Kapag iho mamiligro ka. Bahala na, Daddy. Dili sa tanang panahon nga uyunan ko ikaw, Philip. Kung gikinahanglan nga masakitan ka, pues buhaton ko. Aron sa ingon, matipangan ang kainit sa imong gugmaan ng princess. Magkamaong makikaway ka ng bayhana. Pues tanaw na to, uga sa kutob, ang imong abilidad, princess. Unsa, Mateo? Ay lamang pagpasabot nga nahibaw ka na maurang. Pero mitugan na kanako si Philip. Miprangka na siya. Nga nagkahinigugmay na sila ni alang princess. No, Mateo, no! Aging nang tanaka nga kalma lang. Ang usinta ka dayon, kalma lang lagi. Ako ra ang mahibaw. Buhata kutob sa imong mahimo nga masumpo ang ilang relasyon ni Philip o ni anang princess, Mateo. Kutob sa kong mahimo, maura. Dili ka kaha magbasol, princess, sa imong pagdawat sa gugma ni Philip. Ako na kinigyo na una, Nana. Manghinaot ko nga wa ka masayo, princess. Nana. Basta kay naara ko sa kanunay sa imong luyo. Nagsuporta sa imong mga desisyon. Salamat, Nana. Saya mong baton niya. Baliw ka ang ubang mga sakop niyo. Kana mga dagway nga dili kabisado sa mga tao. Labi na sa baatong barangay. Kana mga tao nga estranyo pero kasaligan may pawata kini ang mga tawhana ang pabuhata sa akong gisangon kanimo nga mao ang pagkagit kang princess. Mato man yun. Pero ang imong anak, saan man lang? Si Philip binli og gamayng kinabuhi kun mupapat manugal. Don Mateo. Manuroy? Asa man to Manuroy? Ako na may bawo. Manangit una ko ni Nana Rosa. Ako na manangid. Aron mo saligid siya. Ikaw ang mahibaw. Yaman tagod, Bruce. Ha? Sultihin ko sa tinuod. Sa unsa, Miss Indira? Nakita na ko nga nagkuyog silang Philip o Princess. Ano man? Uyab na sila? Murag mao. Ano sa'yo murag mao? Manag-uyab na sila si Princess o si Dong Philip. Shit! O kung saan naman ang nahitabo naman ni Philip? Wa na lay bili? Miss Indira? Dili ko sila hatagan og kalina, Bruce. Dili. Yati na noon. Miss Indira,
Ano man taon, oy, nasakiton mo man imong kaugalingon. Oy, nining, kalibutan, ha? Ano man? Naidaghan taon ng arsones. Oy, di kay si Senyorito Philip lang. Oy, ganun ka. Siya ang gusto ko, Bruce. Ako di ay niya ko Ha? arsones ko. Payoy. Pero parang Miss Indira, inundumi nga. Dilis na nang higayon ng taon. Oy, maangko na to ang atong gusto. Nahibaw ko. Bitaw. Pero dili ko makatugot nga mahimo na kung kaagaw, maulang ka na si Princess. Hmm? Kinsa siya ikumpara na ko, Bruce? Mo sa noon. Mo na di ko makatubag ay mga na. Si Senyorito Philip rin may magkatubag ng mga nang anong tuwa siya magkagusto kang princess. Dili nimo. May nahitabo na namo ni Philip. Mayo. Unta? Pagida nga di ay. Karoon pa ng una, murag, yano naman lang ng mahitabo. Miss Indira. Unsa? Bitaw, para ba yung gingon bang may mahitabo? Di ba, yano naman lang kaya ng mahitabo tao na. Good kay, karoon pa ng una, murag, lahi na kayo ang kaniato. Lahi na kayo ang karoon kaysa kaniato. Ang mga babae, kung kana bitaw nga magsulom gina sila si Dina. Dili gani ipakita ang tuhod gani sa una. Pero karon agoy pinakigol ng isuluboy. Bruce. Bitaw. Kani ato mga babae matod pa sa akong tatay kay katong tatay nako estrenador mo kay to. Kung maligo, magsulob og taas ka sinina oy. Pero karon ang mga babae maligo ay magbikini na. Wa nay panagana. Ang uban gani pastilan. Yan lang kayo. Di na mauwaw. Bisag lagom kay igot-igot pero bikini lang gyapon. Hilom na Bruce B. Si Kiskot anak ka ni Alto. Bitaw ay kuan mo lang guni. Kana bang naghisgot mo lang gud ko ana. Tuod kay wa man sa kay panaganang miangkon nga may nahitabo na ninyo ni Senyorito Philip. Kay tinuod man bitaw na. Lumakap day ko. Yan ako. Kuan ba? Unsa sa? Oy, mao gani nga gikumpara na nakong kagahapon ug ang karon. Kay kanay ato ang babae, mutahan man lang silang kaugalingon humans kasal. Bruce. Oo. Hinoon, ron pero ubay na sad karon nga yano lang kaayo nga buhat na mga butanga eh. Suma karon. Daghan kay gituwag og kuan kanang early pregnancy. In English na ha. Early pregnancy. Mga bata pa kayo, 14 anyos. Mabdos na. Ngano na? Tungod sa barkada, tungod sa drugas. Kay dias barkada, makatuon magkabisyo. Pero bako, inom, babae o lalaki, inig, kahubog, sa may mahitabo. Hangtod nga, mahibaw na lang nga, ni Mabdos na. Hilom na Bruce B. Sa paan ni mo oy. Kalayo bagilagputan ang imong istorya diha. Niabot ba ka ng early pregnancy? Sayo naman kayo mutilaw ron ng uban. Basta. Sultihan ni ka Bruce ha. Di gyud nako hatagan og kalinaw ang ilang relasyon ni Princess ug ni Philip. Dahils ka mga ilan eh. Ay, buta-buta lagi taon. Wag lang ko niyo makita masindira. Ansa? Kuba. Kung natagan ko niyo higayon, higmaon. Kung makasuway ka na ako, makaingon yung galap. Wala ka nang hahanapin pa. Nandito na ako. Yucks! Ew! Di ka na ko type, Bruce. Ako'y nakasayda. Mahayan mo ang tanan, Miss Indira. Tunday! Mamatayan ko! Di yung gantapilan ako! Oh, unsa? Asa man ta paingon, uy? Mga doon sa beach, mga antag mga seafoods. Oh! Ganahan ko. Okay, o niya, nindot siya ang palibot. Puti kayong bas. Mao ba? Huwag nahibaw ko kung mabot na rito. Madanig yung ka nga maligo sa mong damit. Ay, wala ba ko makadaog? Gamito na ko sa pagkaliko? Don't worry, may kaymanan sila dito. Magkapalitan siya mong gusto isulog. Tanawon ta lang unya kung ganahan ba ko maligo. Okay. Nanawag na ang leader sa akong gisubo. Dili kini sakop sa kwaknet. Kung dili na ang grupo. Ang kabog. Hello. Kabog. Unsa na? Ha? Inyo na nasundan? Ang gisakyan ninyo rito ni Princess? Rito Philip? Very good. Nagbaw na kamuon sa inyong baton, okay? Dagita si Princess. Ug pinling gamay kinabuhi si Senyorito Philip. Kung mubabag maganin ninyo, okay? Nakasabot na ba, kabog? Dagita ninyo si Princess. Ug binlig gamay kinabuhi si Senyorito Philip.
Tuan na. Nagsunod na ang grupo sa mga kabog nilang Nyorito Philip. Sorry Nyorito. Sugo kini si mga amahan nga si Don Mateo. Bagagnaw. Suyak kay ko, Madam Maura. Nakita na ako nga nagkuyog sila. Dili makaangkon og atumanan ang ilang gugma, Miss Indera. Tuhuday ni ako. Ni ako nga maoy mubabag sa ilang relasyon. Ang buhaton mo, Madam. Basta. Timan nga babag ako sa ilang relasyon. O buhaton ko ang tanan nga maputol ka ng ilahang relasyon. Kinahanglan ko, Madam. Ambisyos ang ilaga ka na si Princess. Wasa ko makasabot ni Philip. Asa siya napita nakagusto ng princess? Tungod ba kanidaog siya lumba sa dagan? Mura din nagustuhan kang princess, Madam. Kabala ka, Miss Indera. Basta kay ipasalig ko kana kanimo nga dili makaangkon og kalampusan ang ilang relasyon ni Philip og Princess. Hello, Coco. Don Mateo. Tuan na. Nagsunod na ang grupo sa mga kabog nilang Nyorito Philip. Good. Ug pabutan lang si Princess dito. Sa dapit nga imong gingon ang adto dadon siya dito. Ayaw lang kong maduwi, Coco. Pabutan lang siya dito, Don Mateo. Aron sa ingon, kung tuwa na sa Princess, andam ka na mo ismiringhoy kaniya. Ayaw kong tudluwi sa kong buhaton, Coco. Oh, sige. Ikaw mag-igom, Don Mateo. Muna lang ko mo dito sa mong dapit, okay? Pagpuyo, ha? Dili ka maguna dito. No, ano naman? Kasi may magpaybaw ni mo nga tuwa na sa Princess dito. Manawag ka na ko. Samtang magpaingon pa sila dito. Simple ra. Dili kay mag-una ka dito kay ibaw ko barako na basag kang dako. Tingalig mag-una-una kag pahimus kang Princess. Don Mateo. Kay bawo ko nimo. Ikaw na ba'y tigsunod kung mahuman ako? Marukoy ka, Don Mateo. Ako na gud ni Coco. Wow! Morning ka, Tita Philip. Yes, dali, ngalaw ta. Okay. Nindot kayong palibot, no? Naay mga kahoy. Limpyo kaayo. O tuwa sa unahan ang mga nanindag pagkaon. Mao ba? Sige, ato ta rito. Mga kabog, nanganaog na sila. Ugtuan na paingon sa unahan. Pwes, mga naog sa ta. Mga aon to sila. Mga aon sa ta. Tara. Dara. Nagkuha na ako ang unod sa sang. Diyon sa nimo. Simple lang. Ako nagikuhit, agis trinidor. Thank you, ha? Dara sa lang lambayog ang mga pasayan. Ikaw, paunsad. Yes, giandam ko lang ni para di ka maglisod. Thank you. Tana, usog magmayo. Aron kusgan. Batik. Nindot sa nambayan na da. Nindot kay porma. Sa lawas og nag-short ra ba? Amag kayong kaputi. Lagi. Kay ito mang short. Murang buwawan. Butakal ka na ko. Butakal. Usman, ligo ka? O sige, mangaligo ta. Sige. Magpalit tayo mo sulod. Asa man? Dali, sulod na ko. Philip, may namatiktan ko. Upat ka tao. Nagsige og pasiplat na to. Kaila ka ba ng mga tawhana? Ha, Philip? Gadihan ako ng kabantay nila. Mao ba? Nga no? Lain lang ang akong pagsabot sa ilang tinanawa na to. Na-attract lang na sila nimo. Unsa? Murag, nasina lang tigali na sila. Nga ako'y kuyog nimo. Oh, come on. Nakapasali na sila. Naibog lang na sila nimo. Philip. Og proud kay ko. Nga ikaw akong kuyog ug akong minahal. Unsa? Na naginom na sila. Pasagdi lang na sila.
Okay. Pero basin og... Maghimo sila gilad. Maghimo sila mga lakang nga dili bayo. Oh, di tingali. Wa ta mahibaw sa ilang huna-huna, Philip. Pasag di sila, Princess. Okay, padayon ta. Oh, wow. Nagtopics na lang ang babae. Bitaw da. Bitaw da. Lo! Uy, Iyan na tanan. Lo! Iyan na Iyan tanan. ang tanan. Grabe ha. Ay, pastilan. Nindot ta oy. Mura mag-video ke. Pagkondisyon tag maayo. Kondisyon. Sige, kaging ninduta. Sige, ipis. Ay, naiba na ba? Okay. Dali! Ato ibili na itong mga butang sa kotse. Oh, Philip. Pero credit lang. Ha? Nga naman? Picturean ka. Unsa? Okay na ba mo? Okay ra. No problem. Okay, credit front view, eh. Okay. Okay. 1, 2, 3. Okay na? Side view. Ha? Side view? Yes. Okay. Kana. Uy, tanawa. Nagshooting pa mga hinampak. Naglain akong kinabuhi, bay. Sino lang kinabuhi? Imong kabuhi. Kabuhi. Hubog na ako. Nagtanaw gusto, bay. Okay. Kabuhan. Kapatag. Kurti pa ni kurti. Napa. Saman. Gusto namong mupahit niya. Ha? Lindo kilahon, bay. Murag tangigi. Kilaon. Huwag man manawag. Saan kayo resulta eh? Nagpaabot na ko ron sa ingon. Matawag na ko ni Don Mateo. Tawagon ko na lang. Tawagon ko si Kabog. Hello, Kokok. Tana ha? Kumusta na? Upay na itabo. Paabot lang. Wait lang, paabot lang. Paabot o pipila kami minutos gikan karon. Mahitabo na ang gusto mong mahitabo. Ayaw na mo paglangan. Buhatan akong gisugo ka ninyo. Eh, andam lang katunga sa kong ibayad ninyo. Nagkasabot. Buhatan na kayo. Oo, arigado kayo, Kokok. Ugit paniguro na ko nimo. Namulampos ka ni. Di ko gusto nga puro na mo pagkarpar. Gusto ko aksyon na. Sabot. Okay, bye. Sumigi paabot. Pero nanigurog sila nga mulampos. Kinahanglan gyud nga mulampos kamo. Na Rosa, Oh, ngano, Bruce? wa pa mo sila Senyorito Philip og si Day Princess. Basin og nalingaw sa ilang pagpanuroy. Mo sa tingali, no? Pero, unsa, Bruce? na Rosa, wa ka ba bubati ka ba na? Sa kahimtang karon ni Princess? Kabalaka? Unsa ba akong kabalakan, Bruce? Oo, nga tingali. Doon ay mga tao nga dautan og tuyo kang Princess. Kung mulampo sila, awatay mahimo na, Bruce. Ringan? Nang Rosa, ana lang? Hibaw ka, Bruce, ang kinabuhi, may sinugdanan ug may katapusan. Sa magod sa adlaw nga musilang ug musaw. Kung moabot man kanimo ang katapusan, dili na gid nimo kabalibaran, Bruce. Kanang, nang Rosa, ako ba? Sa ako bang obserbasyon nimo? Dako kay kang pagsalig kang Princess. Ihatag na ko nga akong pagsalig kaniya. Tungod kay sakto naman siya sa pangidaron. May igo ng kabuot. May igo ng desisyon sa iyang kinabuhi. Nang Rosa? Mo nang nisalig ko. Nga way dautang mahitabo kang Princess, Bruce. Mao ba? Oh. Si Mateo katong sakay sa iyang big bike. Asa na po ka siya paingon?
Unsa ka iyang plano para kang princess o kang Philip? Doon na ba kay bagong nasud ang kasakinan? Oy, si Maura kinan. Hello, Maura. Asa ka, Mateo? Natural lang atiman sa itong negosyo. Nagsusi ko diri sa atong bakery o sa atong shop. Sa nagibuhat ni mo para kang princess o kang Philip? Ay, mataamot ka lang, Maura. Ayaw ka balaka. Naglihok ako. Maghunong ng akong utok sa paghimog mga lakang para maputol ang ilang relasyon ni Philip o Princess. Good. Magpaabot ka lang gani sa resulta na. Mateo. Okay, bye. Sa dilimadugay. Matuman ang imong gusto, Maura. Matuman na. Si Princess, nikawa siya sa dagat. Nigda siya sa puting may bayon. Bisa mo talaga kung gugmaganin mo, Princess. Pagkanidot niyang tanahon, muukawa sa sab ko. O picturean ko siyang nangigda sa puting na bas. Yun na. Idool ka niya duha katao nga. Makauban siya na nag-inom. Di idool na ko. Kauban niya sa mga nag-inom. Duha sila katao. Yes. Unsay tuyo? Amo ko ka na mo. Ha? Asa? Ay, importante lang kayo. Sorry. Dili ko makakuyog ninyo. Wa ko makailan ninyo. Og nga naman kuyog man ko. Kung mao ka na, sorry kayo nga. Dadon ka na mo sa pinugos nga paagi. Mao ba? Pwede ka siya! Di ka makababag. Banatin ninyo siya! Ikaw, Princess! Diriyo! Dili ko nani ka sayon! Ni Apo! Huwag mo! Tilawi ka ninyo! Mga kauban, gamitan ninyo mga hunting knife! Princess! Pagbantay! Philip! Ako ang matubang sa duha! Ikaw usap sa duha! Ariglano! May bulot sa silang hunting knife! Pagbantay! Murag muhamag na sila! Oops! Pagbantay, Princess! Karon, niyanan ako ang usa ka hunting knife. Kamu na sa magkatilaw, eh! Ay mo pagkagan! Princess, nasamad ka! Salbahis ka! Ba't yun di ka pinaagin ng hunting knife? Balik! Princess, nagkadungko ka. Ayaw lang kalisang dili pa ko mamatay adik sa Mara. Samdan ka. Sa bukton ra di Philip. Gugdong ko sila. Ayaw na. Nakasakay na sila sa sakyanan. Dali, kinahanglan madati ka sa tabalanan. Ayaw na. Gamay rin sa Mara. Princess. Saludo ko di mo, Philip. Kung wa ka pa tingali patay na ko. Saludo sab ko ni mo, Princess. Tuod di kunwa ka pa tingali ka. Madisgrasya usap ako dito mga tawana. Philip. Dali, kinahanglan matambalan ka lang sa man mo. Animal! Kumpiyansa ka ka? Basta mo no, bay. Basta mo no. Salbahis to, bayana, salbahis to. May makikaway. Saan na lang itong gingunan? Sugdertos kukok. Nadilimasin sa'yo na dua. Si Philip ang katong princess. Niyan ang mga kabog. Dabakan las princess.
Mahinampak ka mo? Pakyas. Pakyas? Huwag nga bunog pa kayo mo? Lagi. Nga naman eh! Saan yung tabo, ha? Ha? Kabog? Kuan ba ka nang mayong magigaway ang duha? Unsa? Huwag yung kumagtuo nga mautoy lihok atong princess. Labi ang aptika. Nya, kusog pa kay patid. Kumo pa imo nga lupit pa'y laki. Kanugon sa kong gidahon ka ninyo? Aw. Yawa mo inahin mo? Itaon mo dagway. Itaon na yan! Ikaw! Doon rin! Huwag ka mo, wala! Linya! Linya! Giutong ko lang. Giutong? Saman, ha? Pulos mo mga bunog. Mga kabog mo. Wa mo'y kapuslanan. Pakyas pa? Ay, dili, sad ko na pero sa sunod din namin pakyas kok. Di namin pakyas kok. Ipasalig na namo nimo lampos namin pagdagit kang princess. Salig pa ba ninyo ang akong big boss? Sulti lang siya nga ngayo may gilaing higayon. Ako sultihan. Yarang imong wine, Sir Mateo. Thank you. Pero, Parol, ipulutan ko ang imong ngabil ug dila. Oh, no problem. Moinom na ako. Tagsara lagi ka mo ari diri. Ibaw ka bisita sa negosyo sa Pagatiman. Ay, karoon na. Unsay gusto mong akong buhaton para malingaw ka. Nahibaw ka na kung unsa may angin mong buhaton nga malipay ako, Teresa. Okay. Asa man, sugdan ko na pa. Oo, sige na. Sugdan na, Teresa. Oh, okay. Ako ang bahala. Kamao ka dyan. Ay! Teresa! Okay. Ningon silang urog pa ko. Satisfied? Yan yung premyo sa pagdipay mo ka na ko, Teresa. Oh, 5K? Gusto kang imo na kong 500K? Sa pag-uwang pa ba na? Okay, no problem. Basta ikaw, Sir Mateo. Basta babae nga motuman sa kung gusto nga makalahat ang kalipay ka na ko, dili kit pagmahay. Huwag balik pa yaon niya din Basta free ako sa imong schedule, mabalik kina ko, Teresa. Magpaabot ko, Sir Mateo. Okay, busy pa ko kay gikutasan ako sa imong gibuhat, Rika. Gusto ba kong mainom, giuhaw ako. Human sa itong duha. Oh, sure. Oh, si Princess kaniya. Hello, Princess. Nana, magpahibaw lang ko nimo. Doon ay gamay nahitabo. Unsang hitabo Kakita may og enkwentro si Philip, Nana. Unsa? Upat sila kataw. Og nasamdan ko gamay. Uy. Pero, dili ka angay mabalaka, Nana. Tungod kay dili pa ko mamatay, ani. Sis, Nagpahibaw lang ko, Nana. ayaw pagkumpiyansa ha. Bisan sa imong anino, Princess. Nana. Unsa?
May nahitabo? Bruce. Og samdan si Princess. OMG! Sundance Princess? Kuyaw na ba na, oy? Natural ra ka na, Bruce. Kung may kaaway ka, lagmit yun ka masamdan ka. Nang Rosa. Imong cellphone, Sir Mateo. Thank you. Hello. Kukuk, unsa na? Kadugay ba? Naana ba? Ha? Ngayon mo nahan ako. Kuhan, Don Mateo. At last, naana gyud mo anhan ako. Karon dayon pabuta ko kukuk. Pakyas, Don Mateo. Unsa pakyas? Wa mo lang pas akong gisuko. Unsa? Salamat, Philip, ha? Sa mong pagpatambal na ko. Kinahanglang mailan ko sila. Kinsa kini mga tawhanan nga nagtinguha sa mong kinabuhi. Nahasol ka na hinuon. Tungod na ko. Iluhon ko. Kung si kinsa kini mga tawhanan. Kung natong nauna-un, unsay katarungan nga ila kong interesan? Nganong gusto silang mudagit na ako? Mugay gusto lang kong hibawan. Dili ka ni resulta? Sa imong pagpaduol na ako, Philip? Princess, unsay bot mo ipasabot? Dili ikalimod nga gamhanan mo ining dapita. Ha? Yes. Powerful mo aning dapita. Og tingali, kadungwa makagusto nako nga nalambikit nimo, mao'y nagtinguha sa akong kalautan. Si Mami ba ang bot mo ipasabot, Princess? Wa ko magtumok og tao, Philip. No, dili magkahimo si Mami. Kung siya man ugali ang iyong gituhuan. Sa ako nang gikaingon, wa ko matumok og tao. Basin og si Miss Indera. Oh no. Di siya makahimo na. Sorry nga naka-mention ka sa pangalan ni Miss Indera, Philip. Nagkasabot ko, Princess. Daan na siyang may kasuko na ako. Mao nga dili na ko kalikayan nga magduda gyud ko niya. Well, kung siya man ugaling, magmahay siya sa tibok niyang kinabuhi, Princess. Ni Anas Don Mateo. Kiyoko. Kiyoko. Don Mateo. Masabta ko, kukuk. Nga napakyas ang timong mga gisuko. Tanaway lang mga dagoy, Don Mateo. Ako nagipicturan sa kusilpon. Tanaway lang mga itsura. Eh, gano'n patanawon pa ba ko nimo? Kay nga na unsa manera sila. Tanawa, lagi niya, mauna sila. Kita mo na, Don Mateo. Ang ilang mga dagway, napariya sa dagway ni Antonio Margarito nga kontra ni Manny Pacquiao. Mao lagi. Bunog kayo. Nganong napunog kini siya? Kini siya bunog kanila. Ang imong anak nga si Senyorito Philip. Ano siya? Si Philip. Wa sila magkapiog sa kong anak. Upat sila katao. Upat sila kamuk. Nga, duha man sila Senyorito Philip. O sino? Si Princess Day. Apin mo ko sa away. Ugmato pa nila doon. Maayo ko nung kasi self-defense si Princess. Piti-piti ko sila. Pati pa mo sukmag pa mo. Gabi ko kayo. Tinuod ka ba, Kukuk? Maunay lang gisultin ako doon, Mateo. Hinungdan nga wa sila malampos. Gamit pa gani sila kutsilyo. Wa sila mo gamit og armas kay mubukto man. Malarman niya sila. Pero, unsa bang pagkitabuan doon? Nagiilugan man sila sa kutsilyo. Pirting lang dagan. Kigwa sa kigul. Pero ipisalig sila nga sa sunod. Kung natagan ba ni mo sila gigayon, bulampos na gyud sila sa pagdakit ni Princess. Nagsugod akong karagot, Kukuk. Nagsugod yan. Kigwa sa kigul. Don Mateo. Unsa, Mateo? Napakyasin ako magkasugo sa pagdakit kang Princess. Oh, shit. Anong napakiyas man? Mga bulay og ang mga tao nga imong gisugo. Napakya sila tungod sa ato sa nga anak. Unsa ka to, Mateo? Basig nalimot usab ka nga eksperto usab sa martial arts ang atong anak nga si Philip. Bullshit. Pero, ayaw ka bala ka.
Tungod kay dili sa tanang higayon nga kauban niya si Philip. Mateo, kinahanglang maputol gayud tayon ang ilahang relasyon. Kinahanglan gyud. Oo, Maura. Tungod kay labaw na sa ngawa ko makagusto ang babayhana. Ay daan pa bitaw ti kang diingnan. Nga babadan ka ng babayhana nga dili makabutang og negosyo din sa atong dapit. Pero nisugot ka gyud. Kuan man kun. Nahibaw man ko ba? Nga Nga gusto ka yung makasod ng babayhana din tungod kay may kaibog man sa kanian ng babayhana. Oh Lord! Oh, Jesus Christ! Makasa ka, Maura. Makasa ka ba ya? Ayaw intaon pagduda og sama niya na tungod kay wa yun ka na sa kong rahuna. Nahibaw kag yun unsa ko kaseryoso diha nimo. Hello, Mateo? Okay nga no, dili batiod. Tingalig na limot ka. Masakpan ti ka. Ubahan sa usa ka batan-ong babay. Oh, ngano, ako na ito. Buang ka man day tingali, Mateo. Gusto kang pusilon ti ka? Ayaw kong binatay. Naring kamo tagay ko nga maputol ang relasyon nilang Philip o Princess. Nakarungog ka, putlon ko ang ilang relasyon. Bruce. Sila na kana si Philip o Princess. Nang Rosa. Nanganaog na. Uy. Ay, nanaog sila Ay, may bindahi ang bukto ni Princess. Mao na siguro na ang iyang samad. Kuha akin ni Princess. Unsa kini Philip? Gisod nimo sa clutch bag? Pag self-defense, pistola ka na. Philip, Gamita ka na. Sa higay nga doon ay magbinuang ka nimo. may mga bala ba kini? May duha ka magasin. Pulos na mga bala o gay ka bala ka. At agad ba't kagdaghang mga bala? Salamat, Philip. Pero, kamao ka ko, ani? Makaigo ka ako? Palag di ka makaigo. Ang importante magkapabuto ka. Mahadlok na sila. Salamat, Philip. Princess, kinsa ang mga tao nga inyong gika-enkwentro? Wa may makailanan na. Pero klaro kaayo. Nga ang mga dagway atong mga tawhana, nga mga barumbado o mga waytog pa. Stilan. May gani kay gamay ang samad nga naan kon Princess. Saon na lang kon intimano kapag kaigo Princess. Mamatay, Bruce. Uy, sa bros. Niya ka man din, Sir. Ayaw yung kumpiyansa. At agapot ka garbas. Araw magkapanalipot ka nilang Princess o Mana Rosa. Kunaalan ko. Tingin na sila magmahay yun. Mintiryo ang ilang sangkuan. Princess, mo uliw na ako ha. Hindi ko gusto mo nakaw ka nga ikaw rang usa ha. Salamat sa pahimangno, Philip. Ang tiguang, naanasad sa atpang. Og si Miss Indera, nagpaatpang usap. Og ni apaingon din Kumusta ka, Princess? Okay lang, Miss Indera. Nanuroy di ay mong Philip? Nindot kaayo ang mga mong pagpanuroy. Enjoy kaayo, mi. Mao ba? Yes, Miss Indera. Grabe si Philip, uy. Galante kaayo. Dito pagit mig usa ka White Beach. Nangaligo mi dito. Mangutan ako, may relasyon mo? Personal na kayo na imong pangutana, Miss Indera. Pero, okay lang. Tug-anan ti ka, Miss Indera. On na mi ni Philip. Ug nagtuo ka nga tunayon kaniya? Nagtuo kang tinud-on kaniya? Yes, Miss Indera. Mahal ko ni Philip. Tamis siyang magmahal. Shit. Malibad ba yaon ta ako, Miss Indera? Pero, unsaon, namugos magid si Philip ko sa iyang gugma diri nako. In love kaayo siya Shut nako. up! Og plano nako. Nga kung kami gid ang magkadayon, ikaw ang himuon akong bridesmaid. Unsa? Okay ka ba, Miss Indera? Hoy, Princess. Nagdamgo ka lang. Murag wa ko magdamgo, Miss Indera. Tungod kay nakita man nimo nga nagkuyog mi og nagplano na mi kun unsay among future. Princess. Kung musugot ka nga mahimo ka na kong bridesmaid, patahian ti ka og nindot kid nga sinina diri sa akong tailoring. Wa pa ko mabuang nga musugot ko, ana, Princess. Hilas! Hoy, Miss Indera! Asa na ka, oy? Magsulti pa ta! Miss Indera!
Da, sirit ka lagi. Sumpong dito ni Doña Maura. Nahibaw ko nga kung sabo mo. Unsa na itabo, Miss Tindera? Naglago to, Madam Maura. Imagine ha, kisultian ko niya nga kung magpakasal sila ni Philip, himon ko niyang bridesmaid. What? Wa siya mabuwang? Mao kani. O kunya kung musugot ko ko, patahian ko niya sininadas siyang tailoring, Madam. Ay, kahilas ko tao niya. Di yun na mahitabo, Miss Tindera. Dili yun. Ay, hilabihan kataas og pangandoy na babayhan ha. Ambisyos ang ilaga. Mao yun. Nagtuod siya magkatayon silang Philip? Yes, Madam. Grabe. Hilabihang pagpanghambog nga malipayon kuno kaayo sila ni Philip nga nanuroy. My God! Dito kuno sila White Beach, nangaligo kuno sila. Naglagot akong maayo, Miss Tindera. Nangaligo dahil sila. May ang sulti, Madam. Pero, nakita man to na ko nga may bindahi ang iyang bukton. Bindahi? Nga naman. Uso ko mangutana, kaya naglagot kay kung naminaw niya. Lamikin kumutot yung naong, Ay, imo untang gikumot ang gagaway. Madam, nagpugong ko. Matitili ko bastos sama niya, Madam Maura. Miss Tindera. Ang tiguang, naapa siya. Doolon ko siya. Nagduko lang siya og nagkaw. Ops. Asa ka, day? Asa ka? Dihara ko, Bruce. Ayaw ka balaka. Makita ako nimo. Uy. Nitabok siya sa atbang. Bantayan ko lang. Pasinok dunay magbinuang niya. Ganing pamubuang ron. Magamit ka rin akong armas nga gihatag ni Yorito Philip na ko. Oh. Uy. Tuwa siya paingon ni Mrs. Buang. Oh, may samad ka. O, Manong. Upat ka tao ang among gika-enkwentro. Sa ako ng gingon, magbantay ka. O, Manong. Pero, ano kung ang imong kanyag, Inday? Tungod kay nagmahal ka sa anak sa sungayan. Manong. Wa ka may baw nga ngamaan anang Philip nga si Don Mateo. May labing mangtas nga tao. Dinhe sa maong dapit. Manong. Iya ang tanang illegal nga negosyo aning dapita. Unsa ang iyang mga illegal nga negosyo, Manong? Iya ang drugas aning dapita, Inday. Mao ba? Oo. O ganing kayutaan ngayon angkon dili kini iyaha. Unsa? Ang tagiyan ini maong kayutaan. Mao ang akong igsuon. Unsa? Ang akong igsuon. Nagilugan niya sa yuta. Imong igsuon? Oo. Akong igsuon ang tagiya nini mong kayutaan. Iyang giilog. Gipatay ang akong igsuon. Ang iyang asawa. Ug ang batang babae. Manong Moises. Ugay na kaming wa magkita sa akong igsuon. Tungod kay dito ako sa gawas sa nasod. Kinsa ang pangan sa imong igsuon, Manong? Siya, si Julian. Ug ang iyang asawa, si Paulina. Ang akong tatay Julian ug nanay Paulina. Dugay ako dito sa gawas sa nasod, Inday. 30 kapin katuig ko na dito sa gawas sa nasod. O niya, sa pagbalik ko pa, dako nakaayo ang kausaban. Tungod kay lain na ang nanag-iya sa among kayutaan. Manong,
kanang demonyo nga Don Mateo. Nadoon na sad na siya. Walay kaliwat si Julian. Subo na nga palandungon. Sa akong pag-abutin ni 20 na katuig, nagipatay ang akong igsuon na si Julian. Lakip na ang iyang asawa. Oh. Inday? Nanong mihila ka? Natandog lang ko sa imong gipanulti, Manong. Oh. O ang mga tao din ni Inday. Ako na lang ipatuo. Nalisuan ako sa akong pangisip. Anong dili sila magtuo? Na ako, may takong kasilag ni Don Mateo. Tungod kiwasan ko'y mahimo sa pagpakigbatok kanila tungod kay hapit ila na ang tanang koneksyon dinhing dapita. Manong Moises. Pawa na ito. Na may abot ng mga salbahis. Manong. Diha ka na. Huwag ko makasabot sa kong kipati. Sultihan ko ba siya nga ako ang anak nilang Tatay Julian ug Nanay Paulina. The princess, day. Dali na, soda dre. Iyo kumpiang sa uy. Bruce. Sabi? Nagilaga? Wa, Bruce. Ito na siya pingon sa Sod Stiloring. Marami itong nagilag. Mga adik ning nangabot. Asa ka na sila? Princess, unsay nahitabo? Nana. Ngano ka man, ha? Naghilak ka man? Nana, buhi pa day ang igsuon ni Tatay Julian. Unsay buhi pa, ha? Ang tao nga, ngailang gituhuan nga, may kakuangan sa panghuda-huda. Ang tao ngailang gituhuan nga buhuang, si Manong Moises, igsuon sa akong Tatay Julian, Nana. Princess, katong gikasulti mo dili palang dugay? Ang ginganlan og Moises? Oo, Nana. Og dili siya matuod nga buang. Kundili, iyang gihimong takuban ang usa ka buang. Tungod kay wa siya mahimo. Wa siya mahimo aron ikapanimaos ang gidangatan sa akong Tatay Julian og Nanay Paulina. Princess, nahibaw pa siya nga ikaw anak ni Julian o Paulina? Wa, Nana. Tungod kay dali siyang nilakaw sa dihang naabot ang pipila ka mga tao nga nagsakay og motorsiklo nga mga barumbado kayog dagway. Og dali sang niapa si Bruce nako aron pasudlo nako dinhi. Ay pagkubiyansya niya, Bruce, ha? Bantayin si Princess. Asa man ang mga nagmotor nga nakita nimo? Nawa man. Ambot og asa na to sila. Hinungdan gani nga ako rin yung gipasod sa Princess Bahay, sir. Okay. Isalig ko siya kanimo, Bruce. Pero kung nagginaunsa man galing, tawagan ko, okay? No. Oo niyo rito. Okay kayo. Sige. Bye. Bye. Gibati ko kabalaga. Pero dako kong pagsalig kang Princess. Magkamao siya sa self-defense. Sa dili madugay, iha. Makita mo na ang mahitabo, Miss Indera. Really, madam? Yes, iha. Maong paabot lang. Masurpresa ka ug malipay ka karong gabi una. Abuton ko ka na, madam. Alas 12 sa tungang gabi Yes. May milagro nga mahitabo.
Uy. Sorok. Nanimahong? Nanimahong? Mura nanimahong gasolina? Oh! Uy! Kayo! Kalit ka biulbo ang kayo sa luyong nga bahay ning tiloring! Pangas ka! Sunog! Sila si Princess o Nana Rosa! Princess! Nana Rosa! Pagbata mo! Sunog! Sunog! Princess! Day! Nana Rosa! Pagbata mo! Day, Princess! Day! Nagkadako na kayo! Dali na kayong nikailap o dinako ang kayo! Nana Rosa! Nana, dali, dali! Ari, dali, Agi! Dali, Nana Rosa! Ang pagpultahan! Nana, ang kayo! Ari, Tati Risa! Nana mo, Agi! Princess! Oh, Nana! Princess! Dako na kayo ang kayo! Ang bintana! Patira na ko ang bintana! Okay, Nana! Dali! Una sa pagkawas! Oh, Princess! Asahon, tika! Kaya na kinahanglan! Bulokso na lang ko! Paigo sa gawas! Nakagawas na si Nana! Ako na sad! Wala tayo mo, bros! Ang mga tao, ikaw lang ni Tanaw. Wapag yun mo abot ang biro. Kaluoy sa akong tailoring. Gituyo kini sa pagsunog, Princess. Nana, ngano nakasulti ka ni Ana, Nana? Tugod kay nakapanimahog ko o gasolina. Ingon sa ako, Nang Rosa. Katimahog sa ko. Oh, nani, niabutang fighter. Wahin na, bros. Hapit na mahulot o kasunog ang tinuring. Mirisi! Ha! Nasunog ang tailoring ni Princess. Oh, alas 12 sa tungang gabi. Mauday kini ang giingon ni Madam Maura nga milagro. Mayra, mo ipago ni mo, Princess. Sa imong pagkara-gara, mirisi. Ta, ha, mirisi kang buanga ka. Si Philip Mateo. Tura. Siya. Ho, Philip. Asa ka? Oh. Nagbata na rin mo? Nagbata kami tungkol kay nabati na mo ang doon ay may sibaw nga tingog sa bumbero. Nasunog, Daddy. Ha? Nasunog ang tiluring ni Princess. Oh. Unsa? My God! Uy, nga naman yung taon iho. Nga nung nasunog man. Magsusip ako, Mami. Wala si Philip. Kang Princess na itong tiluring ang nasunog. Mo na'y ganti sa babaeng ambisyosa. Maura? Laliman ka ba, Ana Mateo, ha? Nga nangandoy nagkaminyoon si Princess. Uban sa atong anak na si Philip. O karon nasunog ang iyang tailoring. Siya di pa siya mulayas na rin napita. Maura? Si Madam Maura ang nanawag. Naog daw na gid ang tailoring ni Princess. Hello, Madam Maura? Oh. Unsa na, Miss Indera? Nahitabo na ba ang milagro nga akong giingon kanimo? Mao kini imong giingon, Madam. Og daw na ang tailoring ni Princess. Yes, siya. Nakabawas ka na siyang paggara kanimo. Nakabawas ka na. Thank you, Madam. Thank you. Daw na
Good. Og why nabilin? Lakip ang mga makinas iyang tailoring nasunog. Putaw na lang nabilin, madam. Mereses siya. Og ibo kita yung gitinuot, madam, ay. Basta ako'y maglagot. Ako'y mangitag paagi nga mahimo siyang alaot. Salamat, Madam Maura. Salamat. Ha? Ug daw na gyud ay princess. Wagi na po ni. Kusog kayo pag-ulbos kayo eh. Kung tinuod nga gasolina ang gigamit, ulbo dayon. Pero, kinsa man sila? Natural. Ang wa makagusto nga na ako diha, Bruce. Day princess. Si Philip. Siya ka nang diaboto. Tuda. Niya na siya. Oh, Yorito! Nga gini. Sunog Yorito. Pero nga naman. Gisunog ang akong tailoring. Princess, nga naman nagkasulti ka ba na? Nakatibaho ko gasolina. O wa magdugay. Ni ulbo dayon ang kayo, sir. Tinuod na Yorito. Tuod kay. Nagkamatam sa ko. Alas 12 gabi eh. Ni mo magasolina? Gunya. Nikalit ang ulbo ang kayo. Kusog kayong pagkuyanaps kayo. Gisunog. Kasi nagsunog. Tao mo ay nagsunog, Philip. O gano'n sunogon man? Wa makauyon nga doon ako'y tailoring diring dapita. Pangutanon ako mga bumbero. Mga salbahis sila. Unsay finding sa bombero, Philip? May nakita silang lighter. C4 lighter. O may latang disudlan sa gasolina. Latang galon nga nakitaan. O ilakinig abrihan. O pagsimot nila bahong gasolina. So klaro kaayo nga gisunog ang akong tailoring. Tabangan ka, Princess. Musamot nga doon ay masuya kung tabangan ko di mo, Philip. Way magbuot ako. Tabangan ko ikaw nga magkabangon ka sa mo negosyo. Hoy, may sakinan nga may bot. Oh, ang imo ring daddy o mami, Yorito Philip? Mialpa sila. Oh, Daddy? Princess! Princess, di ka subuko ang naitabo sa imong tailoring. Salamat, Sir Mateo. My goodness! Dili palang gani dugay nga ni barog ang imong negosyo. O karon na sunog na. Bitaw, madam. Ay, porbida gyud di katalagman. Dili gyud mahibawan. Man-made nga katalagman, madam. Unsa? Unsay man-made? Gituyo pagsunog ang akong tailoring. Oh, really? Oy, kinsa man? Angay gyud siyang silutan. Lisod nga kasilutan, madam. Tungod kay wa man mailhi. Way saksi. Oh, di malas ang imong negosyo, Princess. O gonsay mahitabo. Muhawa ka na lang din, he? No, Mami. Tabangan ko siya nga magabangon siyang negosyo. Philip. Iho. Mao ka na, Daddy, Mami. Tabangan ako si Princess. O gusto lang ko nga mailahan ang mga tao o tao nga may nagsunog ng tailoring ni Princess. Kung gisugo mo siya, ilhon po na ako. Kinsa ang nagsugo kaniya nga sunugon ang tailoring ni Princess? Philip. Kinahanglang masumpo ang daotan lang binungatan, Mami, Daddy. Yes! Yes! Oh, dapat lang iho nga manubag ang naghimo og kasalanan. Mga salbahis. O ibaw ka, iyo di ko gusto nga doon na pa'y laing may tabo nga susama din ha, Philip? Osmond ko, Princess, gikasubo ko ang naitabo. Salamat, Sir Mateo, sa imong kaayo. Dinhe, una ka mo, Mateo. Magpakisusi ko dire. Kung doon na pa'y nakakita sa mga tao, nga mao'y naghimo ni ini. Ayaw na lang paghago, Mamaura.
Dili, ha, magpakisusig yun ko. Ha, diha una ka mo. Magamping ka, mami. Way manghilabot ka na ko din, Philip. Mateo, diha una ka mo. Pagamping, Maura, my love. Lakip si Maura. Wa mahimutang nining nahitabo sa imong tailoring, princess. Sorry nga nakahatag ko kahasol ninyo ha, Sir Mateo. Princess, sa pagkakaroon, ato na kamo sa mong guest rooms. Nana Rosa, kamunduha si Princess. Dire lang may Philip. No, dili ka mo makatarog pahuway din eh. Yun na, sama si Bruce. Gusto kong magpakisusi ka niya. Dali, madam. Dali. Suro na, dire. Dali. Unsa na, Miss Indira? Huwag kay ko makatog, Madam Maura. Kipaabot ako nga moabot ang alas 2 tungang gabi. O mo na rin ako na matiknan nga kalit lang ang mihayag. O kunya, napati na ko ang tingog ni Bruce nga nagpaninggit na sunog. Ha? Mirisi siya. Nan, mupahawa na siya, ha? Kay, sure na gyud lugi na siya sa iyang negosyo. Nasunog naman iyang makina. Makalagot lang hunahunaon, Miss Indira. Tungod kay tabangan siya ni Philip. Unsa? Sorry kayo, Nyor Mateo. Pero wag yung ko makakita sa tao o mga tao nga niduslits kayo. Pero nakatimaho ko gasolina. O dayon, kalit lagan ni Olbo ang sunog sa luyong nga bahin. O dali kayo na yung nikatap. Kinsa gyud ka ha ang maong mga salbahis, Bruce? Kuan, Nyor. Sayo pa, may nakita ko nga may nanag-motorsiklo. Mga bagong nagway. Klaro kayo mga barumbado. Kay mga tagas magbuhok. Kaila ka? Wa ko makaila. Unya, magigayon na nagawa ramasad. Dili baka maugad to mga tuwa na? Lisad maayo, Bruce, nga magpataka kag pasangil. Kinahanglan nga kanang klaro ug tataw nga imong nakita kung kinsa man ang naghimo sa pagsunog. Mao sa noon. Di gyud ko makatumbok, Don Mateo. Iho, sa akong pagisusi, why namatudan kinsa. Ug ikaw, Maura, unsay resulta sa iyong pagisusi? Ay, Mateo, Philip, wa gyoy nakatug-an kinsa ang nagsunog sa tailoring ni Ining Princess. Pasagdi lang, Mami, Daddy. Mahibawan ko nagyapon ka na. Murag lao, kadhapit ang kadlaw, di lang kami magdugay, Princess, ha? Salamat, Don Mateo. Higabaan ra ang mga tautang-tao, Princess, higabaan ra. Moabot kit ka na, Sir Mateo. Ilabi na og doon na kay daotang binuhatan. Musumbalik gyud ka na nimo. Diri na ko. Wa ko mag-ingon nga ikaw, Don Mateo. Pero ang ako lang gikotlo ang panultihon nga nagkanayon. Kung unsa may imong gipugas, mauusab ang imong anihon. Kung ikaw nakautang og kinabuhi usab ang ibayad. Wa ko kautang. Usto si Princess, Daddy. Mateo, ato na kita kay katugon na kayo ko. Okay. Sige, Maura. Iho, ato na kami og ayaw pasag di si Princess, ha? Yes, Dad. Padayon na kay duka na kay munduha si Mami, Ako, magpabilin pa ko diri. Di na ko biyahan si Princess ug Nanang Rosa. Bogo! Hanggaw nga, Philip. Maura. Sabay na buangan yan atong Princess, ha, Mateo? Relax ka lang, kaya tingali ka takihon ka. Dili, madaog, relax, Mateo. Hilabihan na nakumpugong sa akong gibati kaganina. Sa dihang miingon siya nga iyang tabangan si Princess, aron nga makabangon sa negosyo ni ini. Buset nga, Philip. Maura. Sa tanaw na ko, Mateo, kana si Princess mahimong tunok sa atong pamilya. Maura.
Kung na mo man siyang tuno, pues, morilon, aron dili mo sanay, Maura. Ate nahanglan yun. O kung mahimo, ipahipos ka na babayhana, Mateo. Di na kinahanglan nga tudluan kung nimo niya na, Maura. O kanus apa ka na, may tabo, Mateo! Oh, to nagkapahuway na sila si Princess og ng Rosa sa guest house niyo rito. Oh, Bruce. Yan sa may paagin mo na sa pagtabang nila. Palitan ako si Princess sa mga materyales nga nasunog. Mm. O ibalhin ko sila sa laing area. Oh, labing maayo niyo rito. Princess, sayo ka mang nibangon, ha? Muadto ko sa tailoring nga nasunog, nana. Kuyugan ko ikaw. Ayaw na lang, nana. Pero, Princess... Salik lang nako, nana. Huwag daotang mahitabo. Oh, si Princess. Siya gatong nasakay sa motorsiklo. Oh, sa'yo pas kabuntagon. Awesome ka siya. Muadto siya sa nasunugan, Bruce. Ay, magpaibaw ta siya nako ng Rosa tungod kay. Kung sa'yo may tabo niya, ako may paninglan ni Rito Philip. Basta kay tuwa siya dito. Muagpas lang ko niya dito nang. Si Miss Indera. Good morning, Princess! Murag dili maayo ang kabuntago nako ron, Miss Indera. Oh, bitaw nyo? Kinsa ka nagsunog aning imong tailoring? Katong mga tao nga wa makagusto nako. Maoy naghimo ni ini. Oh, kaluoy sad nimo, oy. Pero okay ra, Miss Indera. Tungod kay dili man ko pasagdan ni Philip. Tabangan man ko niya. Oh, mao ba? Dili ko niya pasagdan. Di saad pa man gani siya nako nga doblehon pa niya ang gidaghanon sa mga makina nga gigamit sa akong tailoring. Ug kana tungod sa iyang pagmahal diri nako. Princess. Oh, kaluoy sa akong tailoring. Nasunog ang imong tailoring. Oh, Manong Moises. Nahibaw ko kung kinsa ang nagsunog sa imong tailoring. Oh, kinsa manon? Tug-ani ko. Kinsa? Tulo ka mga tao ang nagsunog sa imong tailoring. Unsa? Og ang kamatuoran ni Ana, mao kining tagway nila nga akong gibiduhan sa akong cellphone. Asa Manong? Akong ipakita nimo. Og nahibaw ko nga doon na kay cellphone. Mahimong ipasa na ko nimo ang maong video para doon na kay igong kamatuuran. Salamat, Tio Moises. Unsay, Tio Moises? Nganong gitawag ko nimo og Tio Moises? Tungod kay anak ko nila ni Tatay Julian og Nanay Paulina. Unsa? May igo na kong kabuot sa dihang ila kami gimasakit. Unsa? Nakita na ko sa unang ilang gibuhat. Ang gibuhat nilang pagpatay kang nanay ug tatay. Ug nagtuo sila nga naapil kong kamatay. Pero dako kong buhi, Tiyo. Og nakalayas ko sa maong napit. Og naipunta ko sa layo. Og ang nakasagop na ako, mao ka na si Nana Rosa. Princess. Og ni anak ko aning dapita. Aron sa ingon, magsugod na og paningil sa mga taong nakautang ka na ako, Tio Moises. Ayaw na lang, Princess. Huwag ka na mahimo pa. Doon na, Tio. Dili ka magmalampuson tungod kay gamhanan si Don Mateo. Dili sa tanang higayon nga ang dautan
Mao'y maghari aning kalibutan, tiyo. Moabot ang panahon nga mapukan ang imong kadautan. Oo, gaon taon ni mo sa paghimo ni Ana. Babae kang buhat. Huwag labong sa tanan. Suod kamong managigala ni Philip. Ang anak ni Don Mateo. Siya ang akong gihimong hagdanan aron kumulampos, tiyo. Princess, Inday, gusto kong mugakos nimo. Pero, pugngan ko lang una ang akong kaugalingon. Tungod kay, dunay mga matang nagtanaw ka na to. Kinsa? Kanang anaa sa atbang, si Miss Indira. Tiyo. Ayaw yun pagkumpiyansa niya ng babayhana. Tungod kay sa tanaw ko. Usa ka na sa kontrabida sa imong kinabuhi. Nakita na ko na sila si Dunya Maura o kanang Miss Indira na malipayon. Samtang nagtanaw sa gidangatan sa imong tiluring. Tiyo. Si Princess ka nang gikasulti sa inon lang po ang buang at iguwang. Ano nagkasulti siya o dugay na tawana? O tingali, matakdan ka sa pagkabuang princess. Tingali, tungod sa nahitapos imong negosyo, mirisi ka. Dili pa ka na mao. Hangtod nga mulayas ka ni napita. Ug ang kaapag na ako, mao si Donya Maura. Mulayas ka ning dapita, princess. O, nakita mo na ang maong video. Dagway ka na sa tulo ka mga tao nga pulos adik-adik. Wa ko ikita kining mga tawhana, tiyo. Nakatultol ko sa ilang lungag. Unsay pati mo ipasabot? Nakatultol ako. Kung asa ka na sila magtambayan. Tultuli ko, tiyo. Areglado, princess. Usa lang kabutang ang akong hangyo kanimo. Ako ang unang mo hangyo. Unsa ka na, tiyo? Way laing maibaw sa atong kahimtang. Way laing masayod nga ako imong uyuan. Apan, usa ka buang. Nahibaw na ang akong nanarosa, ana, tiyo. Makasalig ka ba kaniya? O, tiyo. Makasalig ka ni Nana Rosa. Siya ang nagmatuto na ko. O gusto sa akong master. Ilabi na sa self-defense. Oh, princess. O gusto ka sa naghatag na ko kadasig, tiyo. Nga padayonon ko ang tinguha aron magmalinaw na ang kalag nila ni nanay og tatay. Kinahanglan nga mahatagan o hustisya ang ilang kamatayon, tiyo. Oh, Inday, dili na ako magdugay. Naan ka nimo ang video o kang akong seal number. Ingon man, ang sketch sa lungag sa maong tao. Tiyo. Oh, si Bruce kini nagpadunggan, tiyo. Diha ka na, Inday. Tingtol bay, tingtol bay, tingtol. The princess. Iapas ka di, Bruce? Asa naman itong ikaw nga buang-buang ito sa Moises? Tingtol bay, tingtol bay, tingtol. Oh, tuwe. Bruce. Oh. Iapas ka di, ay. Oh, dili mahimong pasagdan di ka day. Uy, kay tingali kung sa pa'y mahitabo ni mo. Gitanaw ko lang ang makaluluoy nga kahimtang sa akong tailoring, Bruce. Pero, ay kabala ka day. Ikabala ka. Kay matod ni Nyorito Philip, iya kan tabangan nga makabangon sa imong negosyo. Oh, Bruce. Og naluoy kayo ko sa akong mga mananahi. Wow, sila palibak ay. Sila palibak day. Naan sila oh. Naglakaw. Naglakaw lang oh. Niya paingon din eh. Sila na tuod. Oh, ang iyang mga sastre. Niabot. Wa na mo'y mga makina, mga buanga mo. Nahurot nagkasunog. Ha? Tawagin ako sa Madam Maura.
Hello. Oh, Madam Aura, di aron sa'yo sa buntag si Princess Tris iyang nasunog na tailoring. O gingon man ang iyang mga sastre. Dili ko siya lungaan. Kung dili ba siya mapahaw, pues mag-anto siya. Anak yun, madam, anak yun. Kay garak ka na babayhan na, da. Don't worry, Miss Indira. Kung ako, doon na may plano kaniya. Si Mateo usap, doon ay plano para kaniya. Og si Philip? I-apel na mo kung magkinaunsa man ugali. Oh, Madam Maura. Basula ni Philip ang pagtuman sa iyang gusto. Madam. Ang ako kining gisuko kagabi. Hello. Oh, yes. Nahibaw ko. May balance pa ko ninyo. Puha ka rin dayo ng balance. Magpaabot ko. Bye. Princess, asa ka? Di ako sa nasunugan. Kisikawan mo. Di si Bruce. Okay, abot ako diha. Muha na ako, okay? Ayaw na lang ko yung Philip. Basta kayo muha na ako. Bye. Si Mami. Siya ka na naasumeda kong gate. Oh. May miyabot. Huwag isulat ni Mami. Huwag may kidunol. Kinsa na mga tawana. Nagkalarga na. Basta kwarta na'y mulihok, matuman ang gusto ko. Andam silang mutuman sa akong isugo kanila. Basta maalaot lang katong princess. Mami? Oh, Philip, iho. Kinsa ka tumatawa na, Mami? Aha. May ginulol ka kanila mga subay. Kinsa ka to sila, Mami? Mga tao nga, magsige og pangayo. Kay way bugas sa ila. Ha? Way bugas? Pero di motorsiklo. Lahi na day karon ang makililimos mi. Di motor na day. Oh, Philip. Mga higala sunda kanunay ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalagmo. Og mo to ka listeners ang part 5 sa Iampo ko ang kalagmo, no? So daghan ako basahon nga komento, no, kay kanang karon pa ta kabalik og vlog ba nya. Di man po ko ganahan og ako rang i-snab ninyo ang mga comment, no, mo nang tuwang tagaag pagtagad diri lang sa Jan Radio, no, kay dito sa ato ang main channel nga Jankin di man kuan man kanang di man ko kabasa dito sa mga comment, no, kaya ako manggiditso, no. Diri na lang nako basahon kay para matagaan niya po pagtagad kay gihaguan na ba yung type niya, di lang ko basahon ba, no. Una nga ako dyan ang tagdo ninyong comment. Bahala na itong ubag masuko. Bahala na itong uban magsige reklamo nga magsige tag vlog sagdi lang kay dito sa main channel di man ko mag vlog dito naman mo paminaw sa drama, no. Diri lang sa Jan Radio kay ako lang gilahin ako ang paagi ba, no. Diri sa Jan Radio sa Jankin sa Jankin dito nagpaminaw sa drama, no. Diri sa Jan Radio butangan ako vlog kay para ang yung comment ako sa matagad, no. Pasabot na nga wala mo na ko gibaliwala nga mga listeners, no. Siyempre tungod ninyo nakapadayon ta, no. Muna nga akong tagaan yung pagtagad na, no. Okay, nabalik ko na ko. Salamat. Shout out ni Ma'am Life Journey, Ma'am Giselle, Ma'am Grace Blanca Flor, ni Angie Di Binagracia, Super Pop Girls, Ma'am Cecil Rubin, no, si Ma'am Bell, no, si Ansky, no. Shout out Ma'am Bell, no, nya kuan si Roger Belgigas, Ongol Toledo Vlog, Nistayap, no. Mga listeners yun sila nga mga driver, no, nga kanunay, pero wala ko mo pa-comment nila kay
para dili sila para safety ang pag-drive kay lisod kayo na mag-cellphone niya mag-drive. Delikado kayo no. So paminaw lang mo sa drama kay hinumduman ta mo kanunay sa pag-shout out no. Basta makinumdum na ko i-shout out mo. Shout out Roger Villegas, Ungol Toledo Vlog, Listayap no. Amping sa pag-drive no. Di lang magduka-duka no. Samtang na minus drama, lingaw kayo mong mag-drive no dya. Ubanan sa pag-ampo gyud no. Amping ug ampo gyud no. Balik ko na ako shout out ni Angie Di Binagracia no. Ni sa pabati uban si Welcome Bisaya Channel no. Si Handuraw sa kinabuhing sugod. Si Chiliwongs TV. Si Ronel Prasco. Si pabato si naghanap ako hinumduman ron si Noel Urbano sila nabasa naman ako no mga nagkomento di lang na to balikon sa no sa sunod na pod ato lang wa pa kayo nabasa nga comment si Hector Talo no sila si Marcan General no ato lang ug diha po to sa una si Daryl ang mga niaging buwan si Daryl Resurrection no itong sig paminaw sa drama nga mangtas no so murag na busy na ron siya pero ato gipong hinumduman kutob sa hinumduman ato i-shout out no. Og mo to mga listeners no susunod gayon na pod aron di na tumutaas og tama na tong vlog. Thank you so much for watching og God bless atong tanan no.